thank you kayo ni mo Nestle Sevilla. Manghigala ang barko sa Maayo Shipping Lines, ang MV Martin 8 ni Dunggo na opisyali diri sa Pier 1. Kining yung duguanan manghigala sa kilid yun, no, sa Port Terminal Building diri sa may Pier 1 ni Dunggo kining barko manghigala nga MV Martin 8 nga mao ang gigamit nga galyon karon sa Fluvial Parade 2024. Og samtang ni Dunggo manghigala kining MV Martin 8, ang uban nga mga barko na ginahinay sa pagkining gagmay nga mga palakayan sa karagatan na ginahinay na sa pag-irong, no, sa pagkakaroon o niya kining MV Martin 8 gisundan ni og tulong ka mga dagko sa mga barko nay murag sa Philippine Coast Guard siguro og Navy di ko ba nani, no, ya dito sa unahan ang gagmay na nga mga barko para ang barko sa Roble Shipping nakita na to dito sa unahan nga bahin og paingon na ning kuhaon ang mga images sa mga higala, no, karon tungod ipanaog na ni diskarga ni mga higala ang ilahang karusa kay aron ipahigay na sab ang fourth procession paingon mga higala dito sa Basilica Minore del Santo Niño. Kung diri sa ubos nga bahin sa may Pier 1, padayon ning performances sa mga dancers kining mga dancers kasukat pagganihang alas 5 ang mga dancers niya lain-lain sad og drum and bugle corps, no, nga naa ni uban nila mo nang saba kayo diri sa may Pier 1. So makita akong nakatanawan diri mga higala nga iyahay lang og himo og sinulog dance ang laylay ng mga grupo nga nisugat niya ang dito sa immediately diha sa gidungguan sa barko nga MV Martin 8 na dito mga higala ang mga security personnel. Doon ay mga ROTC kadin siguro ani ay presume mga higala nga appeal mga higala, no, kay ila maning trabaho nagporma sila og square nga formation unya sila anhi dapit mga higala ang mga images mao na sila i-cordon, no, magsilbi sila nga human cordon para sa pagpahigayon na sa fourth procession nga naog na ang uban nga mga sakay sa barko. Ang mga pare siguro ni ang naguna og naog, no. Nag-arrange pa ni sila mga higala, no, hindi pa man ni manaog dayon kay kinahanglan man nga extra care ang pagpanaog mga higala sa mga images. Karon tulo ni ka images sa ato nang giingon, tulo ka mga images mga higala ang kining sakay mga higala